Alas 6:51 na unsa na kaning hitabo may galang kabi man ning bahaan ni ato nakita sa atong kuan ron, no? Day a video may galang oh grabiha ning kuan oy. Asam na pitay na ato pinawon ko dong be. Okay kini sus Ginoo ko. Unsa man ning kalsada nani naman babaha? Mo na nito sa may south nga bahin. Lom-lom na kining tubig Sus, gabiha Sa may Bulacau din napita rin. Sus, Ginoo ko. Nakusog kayong uwan dito sa may south ron nga bahin ha. Sa north, wala kayo matikod. Pero sa south, gabi na kusuga. Kagrabiha ining pagkabaha Kadto lang nga bunok awan ha. Mo na ni ito nadangatan nga baha. Mo na dili makalusot og kuan lang og sidan imo sa kanan lisod ka. Delikado mo lutaw mga higala sa kanan mo aning kalakiha. Para sa Mandawi ang taxi ni lutaw. Taanod. Grabihan naman aning pagkakuana. Kaniha ang bagyo ini mga kagalaan tuara sa may Luzon area. Huaning. Muna ini kakita nimo aning klasiya sa baha, di gyud malikayan nga magkapahinumdom gyud nimo sa flood control project. Jojo Abapo, traffic kuno kayo sa paingon sa Cebu City. Ang angkin impormaha, ma-traffic yun O panalitan doon na mo yung mga kuan. Ayaw sa ninyo yun ayaw sa ninyo kuan na. Okay, so inani nga sitwasyon bida. Ayaw sa mo labi na kato mga sakinan nga murag ubos in sakinan mga sidan. Ayaw mo sungasong ani. Kay delikado kayo ni. Guba imong makina aning kalakiha. O kato labi pag naanay diferensya gamay daan makina ayaw kay ibilin kas kalsada makakus pag traffic. On nga update so kadto to ang bagyong Huaning to ato mahigala sa may extreme Luzon area. So kining ato na sinati ron dili ni epektos bagyong Huaning, epekto ni sa localized thunderstorms. Localized ang taga south nakasinati ani. In fact dunay mga sakyanan sa south nga dili gyud maka ari mahigala sa norte nga bahin. In fact perting traffic dito karong bahina tungod ining maong klase sa pagbaha mga sukit tig paminaw, no? So taas kay traffic paingon sa Cebu City matud pa. Unya grabe na ay portion sa daan nga tubigan mao nga ang mga motorista mopadaplin gyud og maayo. Pinagin Jojo Abapo, salamat kay Jo sa paghatag og update sab, no. Grabe pod ka traffic sa may Talisay unahan sa Gaisano SRP paingon sa Cebu City tungod sa baha. Unya ang mga motorista nangapagnan pod sa ilang mga sakyanan. Mao gani mahitabo mga higala. So kinini ang og ari kaagi sa may Bulacau nga area puting grabihan sa traffic og adto po ka sa SRP kanang bitaw minteryo na dai dapita nang Evergreen dang cemetery mo masiguro na unya mo ari ka mahigala sa Talisay Fishport kanang dapita diha grabe mo pud kayo ka baha na di pa kakabot sa Nostar puting grabihan baha na. So kung ikaw motorista ka unya imong sakyanan mahigala kini mga motor o kini mga sedan nga mga sakyanan mga auto, no. Delikado kayo mga sukit tig paminaw gumikan kay kini ang lubong manginadihan napita. Delikado ang makina sa nimo ana. Straight to the point. So ana po ni, no? Ni ana po ni mga higalang problema sa mga pagbaha o sa ako nang giingon digid balikayan nga ato gyung mahisgutan mahigalan ning flood control project. Straight to the Asas point. Dave tumulak akong gipangutana og doon na ba'y coordination ang DPWH nini mga flood control project kani ang ato bang kalaki, no, tinuuray lang kining kalaki mga higala sa atong mga opisyal sa gobyerno murag yung kuan gyud kay inday kin pinulpul ba
Pinulpol gyud og sulbaro nimo na mahigalang problema sa baha. Mo coordinate mo sa plano sa local government, unsay plano mga higala diri sa national government, unsay tabang nila aron masulbad na diha. Kini Mandawi City, Lapu-Lapu City, Cebu City. Di kay mo himo lang pud mga higalag iyang kaugalingon dayon. O ngano man nga naman, doon na daghang pagduda nga basin og di na lang paypaw, di sa tag implement kay parang nga di na kay daghang bahinan. Kaya ako lang nang giagi katawa-katawa ha, pero wa gyud pulpul nga pagkahimo ning atong mga kwan, mosulbad tag problema. Masabot nimo basta mo lagi na kun dili gyud bitaw kinasing-kasing ang pagsulbad sa problema, dili bitaw tinarong gyud. Naay kwarta para unta isulbad sa problema niya. Ang gihuna-huna mahigala unsaon ta ni pag bakalitsira ning kwarta ha. Ana makadimao mga sukitig paminaw. Atong balikan ning atong hisgutanan ron kay di man ni malikayan, may hisgutan ta man gyud mahigalang flood control project, di gyud malikayan.